Unsa day guide ron? Kuan 720 ang guide garo. 720. Ah 73 ako be, 73. 73. To George. 73. Uy, tama na nga number bay. Muna giday daggan ni kuan mi George. Hindi ako ba dito? 73, wag ani mi tagaig barato. Grabe to nga tao bay. Itong bata to. Number mo, sa number mo. 73 gyapon. 73. Oh, Duha na mo, duha. sige lang. Lagi. Kuan. Irambol ng it be. Na ba din ni Rumble ning itiit? Ah, sam ni nga sir, di mo kabalo. Naga ni Rumble ng 55. Namang ginay-rumble ng 33. Lista ko na. 33 rumble pod. 33. Obre, chan. Rumble na. Wala na. Mura ni tanan. Apili ko 0-0 da be. Taluloy 0-0. Lan Mo na. ikaw ni bahala to lan ha. Sus, ayaw mo ka problema. Sa pila pa. Dana tanan ako ray kuan. Bayan. Kabalo ka sa mga guide bay. Sa Guide ba sa loto ba? kung kana na mga istorya George ako. Grabe jud ko ka expert ana. Kana tanang mga galaw. Kuha na una. Di ko mo to eh. Kabalo ba ka kung sa mga guide ay? Sa may bata ni. Istoryaho nato. Minus man day ka. Palit sa tuba dito. Para atong istorya expert jud. Sige. Grabe, sige ra makagpalit og tuba. Ako ko yung gipetag sa nina. Oh, totoo palitaron. Dara ba? Sugot nimo. Ano? Dili ta kita mo ka. Kay nipalit ka na ako yung regalo nimo. Uy, wala nang good piece Ano ni. na kasi na ba? Gika na sa trios ko kay ha. Nindot. Silingan na to na barato pero branded. Siya na sa nina. Uy, Ligon ni bay. ligo ni isa sutong ligo na ni. Pangutun ka? Sige ra bagag utot-utot, sige ra panuhoton kag Dali kaayo. ko na hindaw daw sutong daw na may go ba? Ginabe sakto ba? Lam murag isukod bay. Iha oy. Kabuang. Walo naman ka sa usa bataan, mura man karon. Asa na nimong palit? Serious, okay. Ah, kiyag sinina oy. Sapa. Mas nindot bay padol-dol yung baso. Son pala yan. Ipainom na dili. Nagkuhan pa ko sa mga sanina ba? Uy, gani lang ko. Ayan ba yung tulan? Katong guide ba? Kabalo ka to? Nang di, doon pa siya ko be para may storya ta uhaw na kay ko. Katsa. Sige ka kabalo ha? Kuan. Kanang Unsa man day mong damgo day gabi? Kuhan lagi daw bay? Kanang ang itlog daw ba? Ito pong spurol. Surtris na. Usa man na? Ito por. Tupor? Itlog nito pong sa porol. Oh, lagi na. Ta! Itupor ta! Itupor! Itupor? Sa man eh. Ito por na. Itupor Ilan ha? kayo padaog Itupor. lagi niya, ito por. Daog na. Sir Trace. Damgo na ko na. Ako nito siya, ako sa Damgo nang niya. kuan ba ako ni suwat kay tayo, wa na oras karon, nabuang ni karon. Apit na oras oh. Be, bidaw. Tamis ni. Tamis na. Dan, napod ko ikuan gabi ba? Damgo, wala na daw ko'y purol. Pag-guide na ko si Mawa, kung saan na mga Ay! number. Kuana. Wala daw kay porol. Wala na lagi. Swertes gyapon na. Ito yung nambira kayo kung paano. 194. 1, 2. 19 porol. 194, 194 porol. Patad ko. 194. 194. Oh. 194. Lista ko ya. Dali ba ganito kay hapit ang kuan karon no remit na. 50 lang, 50. 50 oh. Utang lang sa, pagkadaog ng bayad. Oh. Eh kay mato na ko kay akong remit ni. Taysa. Saman. Sampun. Amo na nang tayan tanan be. Asa ni gini tanan jud. Purot na nimo? Purot? Ay, mura man mugoy. Kwarta. Okay, kung kada. Tay kuan bye 69 Close. plus na. No, na close man na. Sige. Close. Plus. Sige. Tanan. Bahala na 69 ya. Chan, asa na kas mi George ron no? Ambot ato bay, ulit man to. Udyo na nga barato no? Laog, mamaw tong rulan ba? Grabe ka tayo. Ilan sa mo be, ilan sa mo? Ano man? Unsa may na naas medyo good George ba? Yo, Padulong. wag. Nagdulong.
Putaks. Kuya di kag panimhot no. Hey, Tatagay barato. nindot tigig mga tirada mga buang oh. Usap. George. Agi ka. Yan. Wa asa mga buang eh. Ano naman yun? Sampot sa problema. Pasya ta we. Ayaw. George, tirada to. Ha? Nanay ka sa ko sa inyo? Abot lang, imo gyud sa nimo nang ginina. Wala, nami magay mo istorya ron. Away mo? Ay, tama day bay. Nakoy gamay na lang ginabalin eh. Gamay. Sa mga nuibi na lang siguro ni. Nakuhaan mo di bay. Ora gini akong ikakuan sa niyo bay. Barato. Ayun na. Amat yan yung gili. Oh, uy, Bay na. Pulutan. darungos pa taron? Mura na ikuan nila. Mo nang di mura na ikasakit nila. Oh, salamat. Oy, abi mo guna ko og katong daog kang papa to. Ihatag to ni sus kang barato ni papa taran daog sa kuay. Kaya taron uy ta. Oh. Atag barato no. Tunay yun ni. Sa. Uy. Lahi ra din isa kani. Kani di mo puno mga tagyod. Gihapon di pang libre man sa taya nagluto rod nabuka. Ay, nagtaya na mo? Nakataya na mo? Mana? Ugay ka. Baka apas pa baka kuno. Wala. Wala na to. Sige, bisig na ako to dia. Ang sakay na to bus din ha. Pisa yung patdan niyo si? Topper. Si Topper. Saya po ko nakadaway 20 ra pa ba akong gihatag atong yawa to. Suko po to niyo ba? Hindi na daw kapatayon. Napay siya to George. Napa ni? Dungag pa rin ng... Bungag daron. Dungag gaguro. Isa gaguro. Bug naman mo eh. Ha? Bug na mo. Eh, Ayo sa istorya glab. ikaw wala ka nag-shot. Wala nang shot. Oh, Hindi sa lagi ko. Dahil sa Pasali ko na. linggo ka drebe. Sa kayo. Linggo, linggo. Dili ka na siya pa siya to. Istorya na tayo, istorya na rin. Dili na yung liyo ka doon isa. Dili, pagdara ka, pagdara. Yaka. Yaka. Tanaw na tog tarong ang iyong liyo ng yawa ni bitahan ng buisit ni. Okay naman eh. Okay na. Okay naman juday. Okay na. Gunito daw ang Pagkita daw ang Ayun pikas ko. Gunito yung pikas ko. Kamot. Ayaw, oy. Ingit ang ulo. Gani! Ayat. Ayaw. Yabo. Iyabo! Ayaw, George! Ayaw, George! Yabo. Ano, George? Siyat! Di ka mo siyat, oh! Lolo. Alam mo yan na, buisit ka, oh! Kami kaya na. Kami kayo! Lo. Limbuta. Alam mo yan, masyadong buisit. Pero linggo. Kami, bud mo, ay!